Ano? Nagilis na siya. Maggunit na siya ng silhig. Maggunit na siya ng silhig kay sa tupad man na siya. Nagilis na, no? Manilhig na siya. Lain-lain na po ng lugar. Pareha na po yung sagbot. Pa-picture na diya ron. Mga ni kahawd ang atong mga Pilipino. Ayan, lahi na po ng lugar. Picture. Gikatag ang basura, gisilhig. Ayan. Okay, Pasa na po, pasa. Dali. Ilis na po. Ikaw na po. Lahi na po ng lugar. Okay. Ano po, ang laki na po, ang lalaki. Picture na po. Picture na po siya. Ano po yung basurahan. Nag-ilis na ganina. Pero na natin nabantayan. Kasama itong babae. Lahi na po siya. Ito na eh. Ang basura nabilin. Bato, nag-ilis ang babae, Nag-ilis na po ng pink kasi nina. Nag-ilis na po siya pink kasi nina. Kanto siya, nanilig na po siya dito. Tawa, mag-ilis na po din sila. Tawa, mga beneficiary ni Stupad. Tara, pink na po ng sinina sa babae. Pink na po ng sinina sa babae, mga idol. Mag-ilis na po siya. Yaras krasada siya kailis, pink na po din ang sinina. Manilig na po na ron. Magkuhan-kuhan, nagsagbot. Picture. Picture. Tara, itong mga nagkalagsilhig. Okay. Umana siya gilis. Pink na po din si Nina. Iyang gisapawan lang. Okay. Kaya sila. Mana yan, nakagreen na. Mag-ilis na po na siya. Lain sa Nina. Naka-gray. Kaya naka-gray. Mag-ilis na po na siya. Lain sa Nina. Kanawa. Ika ito naka-pink. Uy! Nag-ilis na po. Naka-black na po siya. Lain po sa Nina. Siguro na iyang gilis. Mag-orange na po siya. Sapaw lang ang orange. Tanawan yung mga beneficiary ni sila sa tupad. Nilingi sila na abay nagtanaw nila. Wala sila kabantay niya. Spy kayo ni si Idol. Ito ala. Mag-ilis po short. Tanawan ko na. Nag-grip. Nagsapaw-sapaw. Ilang mga short. Si ate lahi na po niya pink. Yung gisuot. Sila kabantay, no? Naka-orange pa ng isa. Picture na po. Nagunit na po siyang silhig, mga idol. Magya po na yung silhig, Ayan. Diba? Ano yung mga beneficiaries tupad? Mga bright. Work smart. Don't work hard. Work smart. Ito katong isa, naka-blue na po siya katong nagdalag silhig, Yang isa naka-orange. Iyawan nila niya. Mara ba niya? Nagkaanag sa Nina. Bit-bit. Kumanayin yung bali na po sila location, mga idol. Ayan. Si ate, nagtanaw na silang mga picture. Congratulations. Di man mo mailhan, pero at least makita na to nga. Kaningin ani, pagpangmakak ni. Kaningin ani, pagpangilad ni. Kanya, dili na siya tolerable kay kwarta man as gobyerno na dapat na iprograma gyud pero ambyo kam yun t-shirt no. Sige, salamat kayo mga idol.